Paggamit ug pagpahimo og mga peking PWD ID sa Mandawi, pasilutan sa Mandawi City. Ano ang report ni Nico Sereno? Karong adlaw pormal nga gibuksan ang National Disability Rights Week sa Mandawi City. Kundi gihanay ang mga aktibidad para sa sektor pagpalambo sa inclusive community. Nanaad ang syudad sa pagsuporta sa tanang sektor, walay mabiyaan ug mulambo tanan. Sa habig sa Konseho sa Dakbayan, duha ka mga ordinansa ang napasar alang sa PWD sector. Sa miaging simana, pasado sa first reading ang paghatag og parking privilege sa mga sakyanan sa PWDs, mupakita lang sa official PWD ID. Ubos niini, mahatagan sila og 3 ka oras nga libreng parking sa public ug private establishments sa Mandawi. Bisan dili taga Mandawi maka-avail niini basta naghupot sa saktong identification. Apan kung mulapas na sa 3 hours, muepekto na ang regulation sa establishmento. Samtang sa sesyon karong adlaw, gipapasar sab ang pagpahamtang og penalty sa mga mugamit og peke nga PWD IDs. Tag 5,000 pesos ang multa kung may mapamatud-an. Nabaniog kini kaniadto sa uban nga lugar nga dunay mupahimos aron maka-claim sa PWD privilege. Gipasalig na kaniadto sa Mandawi Persons with Disability Affairs Office o PDAW ni implementar og mga lakang aron masigurong malikay ang paggamit niini sa binuang. An ordinance declaring unlawful the use, possession, or fabrication of fake PWD IDs. Para kung no doon kayo makit ang nagamit og fake PWD IDs para maka-avail og benefits etc. Pwede na mapasakaan og kaso. Ana pahinuon sa first reading ang maong mga ordinansa ug ipatawag pa sa konseho ang mga stakeholders kabahin sa maong issue. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.